Oh yeah. Okay, na namin dali. Fishing namin. Guys, mga fishing with ring. Muli mga kuwami. Fishing kami dito. Ganda yung pangano guys. Sitam na to ba? Sa to eh. Sabi, una. Ako? Batay ma, ayaw lakari. Okay, nana na itong gamiton. Oh, nana pwede na pugkuhan. Asa? Anong mag-lure? Prominus kay lure dre, amot makakuha ba? Kaso wala tay paon. Kaya lagi sa basta na paon ba? Sino Sino ka pala nito? Ha? Mo. Yawang salamat kayo. Duha pa ni kabo. Oh. Ayos lagi ni. Daw akong gayo eh. Istigloan ako. Bati na. Bati na ni agi pangusga na mo tong nasangit bitaw. Oh. Action ko siya glitter eh. Bati gibalitan mo bagong kuha na. Ha? Kanay? Suwi lagi. Adi sa kuan ning usa. Sa kuan uyab ni. Ah. Benar gyapon ta? Kato lang isda nga kan kahit ba ako sa kabuk. Kato ra bakla ito. Oh, baklan ra. Kani mga gamita pa dong. Ayo ra gikas ana ra kay bit ra mata. Kaya na. Kan na, ano yung tulo? Wala kay duty ron. Kaya diyo, areo, diyo tiniron. Ah, Maria, duty siguro sa duty. Alas 9 pareha ta. Lure mo yung gamit? Lure? Bait? Kanang nagpaon ba? Ah, ayo. Ha? Oh, sayan. Dagan niya paon pwede may mga ayo. Palon niya namin uling. Kaya ding ayos kayo. Sige na mo dire. Basta ni Bert. Yang gaman ako. Kagama bro. Bugaan rin ako bugaan sa Agaan na. bater ni. Para tayo mag bait Bitik ko na, bait. ikaw ko na bitik ko na. Nahan ako. Ha? Ano ba? Aw. Ay, ah. Ay hulog naman ni dia. Ay, hulog rin naman siya. Oh. Wala dakuha pa uwi ka no? Dara de paon. Ikuan ra pasay paana ra daw. Ini makanya tanyong kuan. Ay, mga din. Buyan na lang na. Catch and release na lang ba no? Daga, nakuha pa sa imong kuan ba? Doa ka bug imong pamato. A few moments later. Okay. Alright. Oy, sa kabok. Kagmay gan kayo. Luya, luoy tap. Lihat nalawas pagod siyang mata, luyoy. Luyan rati ka. Release. Bye. Uy, ya ang kuha din no.
Kanan na, may nakadat ko. Cuma dong ini. Buya na, Pat. Konti na, lulunan. No? May tikabok anak. Hindi naman. Okay na kayo? Kami dan Chris na. Swerte ko ka, Pat. Dapat. Swerte ko ka, kay ko arag makakuha ra ko ta dre. Tura. Okay. Isda. Dory. Duri. Ano ba yung part? Ano pa? Baon ba? Pwede na po ito ko nun. Ha? Dako biya. Oh, kumana na baon? Kasa ba? Awan. Daripada mana part? Paktan tani. Ano, ito no.